Mga pilasad kabuan pero wa pagiti ka madasa mo. Ganahan ko nga makailan sa mama nimo. Sige. Kano sa aman? Oh, Marco. Dili ka strikta si mama nimo. Gikulbaan man ko. Ay kulba dagod. Buta mo na kong mama. Oy, di ano man di ay mo, anak. Ma, si Lara day, akong uyab. Lara, si Mama Violeta. Hi, tita. Nice to meet you. Uy, kagwapa man day aning uyab ni mo, Marco. Nice to meet you pod, iha. Ay, dali mo. Diretso mo din sa kusina kay nagluto ko para ninyo. Mao ba? Maayo hinuon kay buutan di ang mama ni Marco, nak. Lagi, ma. Gaan kayo kung buot siyang mama. Mao ni importante para at least kung kamo mangyud gani ang magkadayon ni Marco, wa kay problema sa inahan sa imong bana. Mama said, uy, ba naman sa dayon? Ay, asa man day na padong, sakto naman mos edad. Naamoy mga trabaho, di ba? Ay, panahon na tingali nga planuhon ninyong magtukod mo og inyong kaugalingong pamilya. Ma. Sakto sa mama nimo. Panahon na nga magtukod tagatong kaugaling ng pamilya. Ha? O, ang sibot mo ipasabot? Magpakasal na ta. Marco, Mahal ko nimo, di ba? syempre. Pues ugma dayon. Mamayan mi ni mama sa inyo. Aron magpakasal ta sa labing madaling panahon. Muna, babe. Okay ba rin mo nga anin na lang puyo si mama o ba na to sabay? Nga nang dilikod, babe. Inahan ba yan na nimo? Salamat, babe. Salamat sa pagsabot. Maayo gani kay nakaumagan kog buutan unya gwapa pag yun. Ikaw, gid, ma. Salamat kaayo nga inyo jud kog ipapuyo dinhi sa inyo, ha? Ma, uy, kaso mauwi. Pamilya na baya ka? Day, yan ako. Oh, Marco. Milagro kay sayo karon. Dili mo yung balita, Lara. Ha? Nga naman. Wala ko'y trabaho. Unsa? Nagkuskating ang kumpanya nga akong trabahoan, ma. Unsa? Oo niya, dong. Unsaon man karon? Oh, mangita kong ling trabaho. Oy, ala. Una, ikaw gingna nga ikaw may mubuhi sa mong banaw sa iyong mama. Anak, yun. Pero okay naman sa day, uy. Umilya man na ako. Usa pa, ako man mo inay trabaho. Awo, day. Pero basin may magsalig na sa nila sila ni mo, ha? Remember, sa may awas ni mo. Day. Ano man yun, eh? Kakatag pa dinis kusina. Mau pag pag-abot na ako dinis sa bahay gikan sa kapoy nga trabaho. Unya nag-abot na ako, nagkatag lang. Charo, huwag yung makahipo si Marcos ilang kinanaan din eh. Ay, napay mga bulingon na mo. Nagtipon loob na. Di ko ganahan mulihok eh. Kapoy. Pero Marco, babe, dili sa maayo nga ikaabot man ako din sa bay. Ako pa may masunod siyang kikanan. Kapoy ba ako gikan sa trabaho? So, sa man? Imo nang ipanaong na ko karon? Gawa ko'y trabaho? Wa ko'y giingon, ana. Ang ako lang magtinabangay ta din sa bay. Lasa na ni mo eh. Rikag ikaw may duli trabaho ron? Nga naman eh, o sabay na itabo din eh. Ha? Anak Marco, anong nisakag imong tingog? Naunsa man mo? So, gilim ko siya.
O pag-abot sa trabaho, yaw-yawan din ta. Marco, naunsam ka? Huwag mo masabtan akong punto. Ayaw sagit-sagiti ang akong anak, ha? Kay wa kay katungod nga mingon anak nga niya. Oh, ma. Oy, naunsa ko di ay. Ay, mauliki. Sa una, buutan makay imama na ako. Karon nausab naman. Kung naami lalisan si Marco, mulaban gud siya. Unya mag-apil-apil. Unya, ikaw pa mo'y nanarbaho, day. Ikaw pa may mulihok sa bahay, ug manglabas silang silina. Wala man tani kaso na ako, day. Kaya again, pamilya sila na ako. Ang ako lang mga... Bisan sila makinan na lang gani unta. Makahipos sila. Dili pa, ako pa mao'y magsunod. Ay, kapait ba yung anak, uy? Pero sa tinuod lang na ino, muro mo kong nagbahay ani akong kaminyuon. Oh, unsa day? Maayo man agad si Marco pag una. Pero karon, nagkatapulan na. Ultimo gani siyang pang bisyo, ani pa mangayo na ako. Oh, kawawa ko day ayaw na tuhod na. Saman, di gid makabadlong iyang mama niya. Di man. Gitolerate ra sad niya. Ay, ala no. Hi, Lara. Oh, oy. Hi. Ay, kung si Wayne palang imo, doy. Di ka tingali ka maproblema ron. Day. Dako bigay na gusto ni mo si Wayne, doy. Magsige bang yapon na pangumusta ni mo, bisag minyo na ka. Ha? Kinsa ning Win, nga magsigigri ako har sa imong post? Kauban na ako sa trabaho. Kauban o imo ning laki? Nahimo ba, Marco? Gamay butang imo mading mo ang issue? Oy, nga man di. Nga nung giaway naman sa di mo ang akong anak. Imong anak ang bado nga, ma. Gamay butang imo antag issue? Oh, mutubag na ka na ko ron. Uy, ay ginana ko ina, ha? Kahilas ba nimo? Ako ba karon ang hilas? Abi ni mo, Marco, gikapoy na ko. Kapoy, ikang dadon. Tulo pag ganit ka tuwag atong kaminyon pero bugat na kay kaparan ako. Unsa? Gikapoy na kong sunod sa iyong agi. Sa iyong agi rin isabay. Imbis mangita kag paagi, nga makatrabaho ka aron na ako'y kaabag din isabay, pero mas busy kasi mo bisyo. O yaon sa? Kada bisyo ni mo, ari ka mangayo na ako. Habi ni mo, mas mayo pa siguro magbuwag ta. O sige. Ganahan ka magbuwag ka? Sige. Nagtuo kang pugan ka. Dili oy, Lara. Mas makakita pa kong labaw pa nimo. Hi guys, dunggan ninyo no ang kini ang akong soliran. O ka pamati sa drama guys, busy kayo ko. For now, manilhig sa ako guys, kay grabe kahugaw sa akong tungod no. Ayan guys. Hi guys, nanalihig ko guys. Nanalihig ko guys, kay hugaw ka tayong tungod eh. Nagbaha ganina guys, ug ang mga basura gianog dito kayo sa palabas.
Isa. Oh, para mo sa kator-kator. Gawa ng kator. Effective siya niya. Braso pa yung kitag 5. Mukha na yun, basta may naman si Teresing Magman.
Mila. Wala. Tag 1,000 man gud ni. Why sinsilyo? Ayan guys, nakumang natagsilhi guys. Grabe, kainit sa akong cellphone guys. Ay nako.